kinaiya sa simbahang Katolika basta mobasa og Biblia, ipasabot gyud ang nasulat ni ining maong kasulatan. Okay, according to Nehemias chapter 8 verse 8 nga kung mobasa kinahanglan gyud kini ipasabot kay ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nagsunod sa pagtulunan ni Kristo dili sa pagtulunan ni Martin Lutero nga sula eskriptura. Kay kanang sula eskriptura dili magyud na iya ni Ginoong Jesucristo. Apan kung ato ang sakyan ang pangunahon na sa itong mga higala nga mga protestante, ang pulong Katoliko mabasag yun sa Griegong Biblia kay ang pulong Katoliko dili man na binisaya in English or samot na nga dili na kanang pulong mga gigamit lang sa bisan unsang klaseng pinulungan, kundi gigamit kining maong pulong Katoliko gikan sa Griegong pinulungan nga nasulat sa Griegong Biblia. So kung pangitaan tagsita sa Biblia, kapitulo bersikulo nga mabasa ba ang pulong Katolikos, Katahulos o Katolis ni ining maong kasulatan na karong mabasa letra por letra pud nang mabasa. Apan ang pulong Katoliko kung hubaro nato sa binisaya nagpasabot kini nga makailapon or milukop sa tibuok kalibutan ug bisan pa atong mga higala nga mga dili Katoliko dili makanigar nga mabasa gyud ang pulong makailapon na sa Griegong pulong Katoliko diha sa Biblia. So kung mingon ta mabasa ba sa Biblia ang pulong Katoliko? Yes, sa Griegong pulong mabasa unya sa Griegong pulong mabasa Katoliko nya atong i-translate sa Bisaya ang pulong Katoliko mo ning makailapon. Mabasa ba ang pulong makailapon sa Biblia kun Katoliko? Yes, mabasa Roma kapitulo 1 bersikulo 7 ug 8 ug buhat sa mga apostoles kapitulo 9 bersikulo 31. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.